Gatusan ka mga person deprived of liberty sa Zamboanga City Jail ang nakaboto na alang sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Atong sarang ng detalye ini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara kapin 400 ka mga rehistradong botanteng persons deprived of liberty sa Zamboanga City Jail ang nakaboto na. Samtang nahimong hapsay ang dagan sa eleksyon sa syudad, sumala sa COMELEC. Ana sa kinatibuk ang 449 ka mga person deprived of liberty sa Zamboanga City Jail ang nakaboto na karong barangay and sangguniang kabataan elections. Sa maong ihap, 428 niini mga lalaki, samtang 28 mga babayi. Ana sa 24 ka mga electoral board ang nag-facilitate sa unom ka mga clustered precinct. Gipauna sa gipabotar ang mga able nga PDL, samtang gipaulahi ang usa ka person with disability, lakip ang 5 ka senior citizen. Kini aron mahatagan kini og assistance aron makaboto og tarong. Before pa tayo nag-conduct ng barangay SK election ngayon, we have conducted series of orientations, dry runs para maging successful itong event. Matud sa COMELEC, gitugutan na nga makaboto ang mga PDL alang sa local elections. Human na lift matud pa ang temporary restraining order sa Supreme Court kalabot sa pagbawal kanila kaniadto nga mo boto sa local level elections. Matagal na pong allowed na makaboto yung PDL natin, but only for national elections. Because meron pong temporary restraining order issued by the Supreme Court para hindi sila makaboto sa barangay level, sa local level, local elections. But for this BSKE, na-lift na po yung temporary restraining order. Yung effect niya is allowed na pong bumoto yung mga PDL natin sa local election. Sa mga nasa city jail, hindi pa silang convicted. Samtang nahimong hapsay ang dagan sa eleksyon sa pipila ka polling center sa syudad, sumala sa COMELEC. Sa Tetuan Central School sa Barangay Tetuan, nga gikonsiderang pinakadako nga polling center sa Zamboanga City. Nakasinati man og taas nga linya ang mga botante sa pagpangita sa ilang percent number. Apan, natagad ra kini pinaagi sab sa Voters Assistance Desk sa pagpanguna sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Duna sa express lane alang sa mga PWD, buntis ug mga senior citizen. Sa Buena Capug Elementary School sa Barangay Lanzones, nga usa ka hilit nga lugar sa syudad, hapsay sab ang botohan. Hugot sab ang gipatuman nga seguridad sa mga personahe sa PNP ug AFP. Sa tala sa COMELEC, adunay kapin 400,000 ang mga registered voters sa Zamboanga City, samtang 1,341 ang clustered precincts. Okay naman, wala po tayong problem. Meron lang pong minor problems na we are addressing. Sara din mismo sa Tetuan Central School SPED Center, gisugdan na ang pagpahigayon sa counting. Kung naanatay partial and official result sa botohan sa pipila ka mga presinto ug kamatigdan nga mas gipahugtan pa ang seguridad niini. Makitan sab nato nga nagabantay ang poll watchers. Pagkauman sa vote counting, canvassing lucky proclamation, gikatakdang i-turn over sa buhatan sa COMELEC ug City Treasurer ang mga election paraphernalia ug ang venue mao ang Joaquin F. Enriquez Memorial Sports Complex o Grandstand. Sara. Okay, daghang salamat Efren Mamak.